Yung bukal na din siya guys. Kaya pag bukal na. Kaya yung bukal naman, nato ilulod ang kamay. Ato din kamay kayo. Mas kubado atong kamay. Ato isang payon para gilis siya. Ato rin siya kabukan hangtod na mulapit. Daghan kayo nilabhan. Bukal na ang akong biko. Umot kayo ang kamay nga mas kubado. Ilang iray ang ilang anak-anak. Ilang itambalan, ilang anak-anak. Wow, yummy na kaayo. Pero dako pa din sa kuwang. Wala pa siya malapit. Ato na yung sigyan ukay-ukay. Hangtod malapit. Layaw. Kuwangan lagi siyang pagpalapit guys. Ato na ni ilunod ang kuwan guys.